Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Ano na po kita mga higala nila nga atong tulumanon sa kahanginan. On A, Catechesis on Air, Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akal. Adlaw karon nga Martes, sa 2 na kini mahigala sa bulan sa Hunyo, Mayo, Hunyo. No, o padayon kita mahigala ha sa ato nga mga buhat tono ni ini kamuntuhon. Boy no, ari atong timbayaon og may muntuhang atong talahorong may munto, ang atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata. Again, manasab, yan po nato manghigala ang ato ang mga igsuon nga mga ato pong timbayaon og may munto ang akong mga classmates, of course, no? Akong timbayaon si Padre Obing Masyon, no? Naakaroon sa na-assign diha sa Dawin. Dust in the Wind. Ano, no? Kung nga manasab ang akong classmate diri sa Batingil, no? Si Padre, kinsa mang padriha. Kisang padriha gani Padre Tonton Arnaiz, no, ang iyang kauban po din ha, no, si Padre kining Padre Kuan kanang dumabok ba, dili dili kining sa pamahigala ha, limot manoong ko kana bitang Bunukan, ayan, no, Bunukan, no, si Father Bunukan. Ako po dyan akong classmate din sa San Juan, si Quijor. Kumusta na si Father Dami Heramis? Classmate ako na. Ayaw mo kahibulo nga nung ako ni sa gitimbayaron kay classmate mi ana. Classmate mi ana ni Padre Dami Heramis. So, si Father Dami Heramis. Okay? Abino andita mangigala sa atua nga alita sa atong CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamuntuhon. Aboy na mahigala, no? Sa June 2, Tuesday, CBCP, the International Shrine of Our Lady of Peace and Good Voyage in Antipolo will join Pope Leo XIV in a worldwide rosary prayer for peace, linking Filipino devotees with pilgrims gathered at the Vatican. No? Sa ito pa, ang International Shrine of Our Lady of Peace and Good Voyage, no? Sa Antipolo ni siya, kana may makighiusa kang Pope Leo XIV sa iyahang pagpahigayon unya o rosaryo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan. Ato nito himuon sa Vatican together with Filipino pilgrims, no? Filipino devotees dito. Pero mo-appeal ang kining gitawag na to Antipolo, ang Diocese of Antipolo, no? Balita manghigala sa Vatican, Catholic communities must evangelize youth and spiritual poverty among young people, no? Kinahanglan gid ay manghigala, no? Ako kuan jud pug ko manghigala kining wag na pabaya bitaw pug mga youth manghigala ka dili kay ko jud ko kana bang dili ko kay suod sa mga youth kay murag dili kay ko dugay kong ka-adjust gawas og mga youth mga higala nga pareho mighilig. There was one time pareho mighilig sa music atong youth diri sa Sibulan. May mga amigo ko atong nga mga youth kay pareho sa mighilig, mga rocker man may, no? Kay ako bisan sa akong pagkapari karon ang ako yung preference nga mga music kuan man gyud folk, rock, and country, no? Kalagmitan yun higala, no? Wala nga ang akong mga music folk, rock, and country yun. Bisag katong disc jockey ko mahigala sa ayungon pa ko sa mga kan ba mga local FM stations kuan yun. Kung ako mura nga kulang ako pag evangelize sa mga youth, so siguro ato akong pukusan na po drone ang mga youth ba kay mo man isulti sa ato nga Santa Lahorong Santo Papa. The Catholic communities must evangelize youth and spiritual poverty among young people. No? Evangelize youth amid spiritual poverty among young people. Okay, no?
So padayon ta manghigala sa ato nga mga buhatonon ini kamuntuhon o padayon kita sa ato ang mga gimbuhaton. Okay? Okay no, sa ato daay nga timbayaon sa bugmay munto no, ang tanan natong mga membro sa MBG. No, sa man ng MBG. Mabuhay ba? MBG. Mabuhay bang gabi? Maganda bang gabi? MBG. Maganda ba ang gabi? Unay gitawag og MBG. Dili oy. Kanang kuana siya Mother Butler's Guild. Okay, no? Tala padayon ta manghigala sa ato nga mga buhatonon niini kamuntuhon ug padayon kita sa ato nga mga gimbuhaton. Okay, no? Padayon ta manghigala sa ato nga mga gimbuhaton. Okay? Ari na ta manghigala sa ato ang catechism. Catechism ba? Wala ako ano ba tao ya? Do Catholics worship statues? Kinigong isyuha manghigala. Mao gini kalagmitan nga giigo nato sa ato ang mga kaaway dili ato ang mga gitawag betong kritik, no? Kay di man gud sila motuog sacred tradition, ya dili pud sila motuog sacramentals. Muna nga ang atong mga sacramentals ilang saipon pag unsa ganito sabot, no? Kanang sacramentals. Yan unsa ganito atong mga sacramentals, daghang gitag mga sacramentals mahigala, no? Daghanan natong mga sacramentals, pero some of these sacramentals ilang maoy ilang target sa atuang sa ilahang mga pagsaway kanato, no? Kanang mga sacramentals nato wala sila kalibutan nga sayop sila, no? Kay ang mga sacramentals nato, no, ila man gipakasayop pagsabot, no? Muna nga kung ato yung huna-hunaon mahigala, daghang kay sila mga false accusation para nato with the purpose nga ang ilahang ang atong mga miyembro nga kunuhay makasabot na sa ilahang gipangtudlo mubalhin diha nila, no? So wala ba kuan kayo kanang malisyoso kayo nga mga argumentos batok nato, pero okay ra kay kanang mao po na paagi nga matistingan pod bitaw, no? Ang ato ang mga kuan ang ato ang mga miyembro kung unsa pod bitaw kalig-on ang kung nakasabot ba gyud sila sa ato nga pagtuong Katoliko, no? Kaya importante kay nga nakasabot gyud ka sa imong Katolikong pagtuo, kay kun wala mo na hinungdan nga dali kay kang madalas sa mga pamasangil nga kuan kanato batok gisaway kanato gikan sa mga laing relihiyon, no? Muna nga kutob sa mahimo kinahanglan makatuon gid putag unsa ni ato ang pagtulunang Katoliko, no? So first is ato nga sabto nato unsa man gining gipasabot og estatwa in the Catholic sense, no? In the Catholic sense, statues are not idols to be worshipped, but rather visual representation used to honor and remember religious figures like the kining picture of Jesus, picture of Mary, and picture of the saints. These serve as aids to devotion, helping Catholics to focus on their prayers and inspire them to live a more holy life. No, makahatag kining estatwa gud mahigala in the Catholic sense of the word. It can help us focus our prayers and inspire us to live a more holy life. O sa to pa kining kan maka-inspire din nato kining bitang mga estatwa sa mahal nga birhen, estatwa sa kining atong Ginoong Jesucristo, nga makahatag kini kanatong kadasig. Kaya doon na may mga psychological effects niini ngadto sa mga tao. Number one is it can influence our emotions. Kasi pasabot og it can influence our emotions, no?
kinigong naa ka panalitan ha, naa kas kagulanan. Muna imong emosyon. Mag-atubang ka sa mga santos, pala magtubang ka panalitan sa imahe sa mahal nga birhen. Unya sa imuhang pag-ampo, imog yung nabubo ang tanan nimong gibati sa imong pagpakinghinabi kaniya, pinaagi sa iyahang mga balaan kaayo nga mga larawan. Ana no? Makapakuan kini, makapagaan sa atong gibati. No? Makapagaan sa atong gibati. Labi na, kung giila gini mo si Mama Mary, nga imong inahan. It can influence our atong mga emotions, no? Kanang naa ka sa kahadlok, no, nya nagatubang ka sa imahe sa atong Senior Santo Cristo, nya imog yung mapadayag tanan diha sa imong pag-ampo at tubangan sa krusipiho ang tanan nimong mga gibating kahadlok, mga kaguol anana, maka-influence sa imong emotions na, no? Mugaan-gaan ang imong gibati. No, mugaan-gaan ang imong gibati. In other words, maka-focus gyud kini sa atong prayers. Mo man ang mugaan-gaan gyud ang atong gibati kung mag-atubang kita sa mga gitawag bitaw nato og mga imahe sa atong nagampo kita kay maka-focus man gud ta. It can focus ourselves on our prayers. Mo na kay kung wala ka focus, wala gi epekto. Wala epekto ang imuhang gitawag natong pagampo. Tanawa na mga raing relihiyon o magampo, di ba magpiyong. Kaya nga naman, gusto mo na silang mufocus sa ilahang pagampo. Kaya kung dili sila ka-focus, wala epekto ang pagampo diyan nimo. Pero kung maka-focus gani ka, no, sama nato nga kung magampo kita atubangan sa mahal nga Birhen Maria, ma-focus gid nato ang atong prayer sa atong pangayong pagpanabang sa atong mahal nga Birhen Maria, samtang naka-focus kita sa iyang imahe, do nagyoy emosyon nga maka-influensya ka nato. Magaan-gaan imong gibati. No? Mugaan-gaan ang atong gibati nga kagulanan. No? So, muna, no? So, we can practice anything in our prayer as long as it's not against God's laws. No? Kaya kana lang mga laing relihiyon, dili makakita bago ka anak nila o mag-ampo gabukaning mata, di ba, nag-abri na ilang mata, kaya gusto lagi silang mo-focus. Munang kita, gusto ba lagi putang mo-focus, dili nata mo piyong nag-atumang rata sa mga imahi, no? Nag-imuhang tasonghay. Kaya usa nga daan sa kanang epekto kung doon na kita yung mga gitawag na itong visual aid sa itong mga pag-ampo is kanang ma-influence ang atong emotion. No? Okay ba? No? And the second is our memory. No? Kanang magkuan kita, kanang mag-ampo kita, makapahinumdum kini ka nato. No? It can strengthen our cognitive function. Kanang bitang mental process to allow us to think, to learn, remember, and solve problems. Because touches can activate our cognitive function. Murag ba ang atong cognitive ba, murag ma-feel yun nimo ang imong emotion. Muna gitawag na itong, it can allow us to think, it can allow us to learn. Anong to learn man? Tungod kay ang labi na kung mahal nga Birhen, mapamalandungan man nato ang iyahang kinaiya. Unya mahinumduman pud nato, unya sa maong paagi may puruhan usahay nga masulbad ang atong problema. No? So ingon niya na. So muna nga alang ni antong kuan, alang ni antong mga lain relihiyon, kining atong mga sacramentals, no? Muni ilahang target nga ang ila rabag yung mga pamasangil ani gihimo nato ning idols kana bitaw Dios ba mga butang ang gihimo natong gipaka-Dios. Pero actually kita ang sacramentals are sacred signs that resemble sacraments instituted by the Church to prepare individuals to receive grace and to make holy various circumstances of life. No, kining ang nakadiferensya sa sacrament kasi mismo gyud si Kristo ang nag-institute, ang nagtukod. Pero kita mismo ang simbahan, pero dili mga ordinaryo nga simbahan gikan pas mga apostoles. No?
So unsa ganito usahay psychological effect sa kuan kanang mag-ampot ta atubangan sa kanang mga estatwa. Of course, it can activate, no? It can activate our kining gitawag nato, it can help us focus our prayers, and it can activate or strengthen our cognitive functions, no? Okay, unya makahimo po ni sila nga guidance, no? Kanang maka-guide po ni nato labi na kanang mga santo, no? Pananlitan, magdebosyon ka sa mga santo, makusamtan po dyan yung mga ilahang kinabuhi o giunsa nila pag padayag ang ilahang pagtuo. Oh, okay, no? Wala usasa ha, pero atong ipadayon ng mga, yun, ani ba, mga kana bitang palalo niya. Sa ako nang ginaingon, ako dili ko kayo bitaw ba maka gitawag na to, kana bitang amenable nga kung magdebate ta, Biblia ra jud gamito. Kinahanglan man gud tay mga pagtulunan nga gikan sa atong mga tradisyon. Kay doon naman tay katungod kung paghimo og pagtulunan. No, kanang niingon si Kristo nga kung unsay inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Kuan man na siya, the authority to formulate laws. No, unya wala man na sa laing relihiyon, man di na sila. Mo na nga di kita magkasinabot mo na kung ato yung kaya kung mudawat po silang tradisyon, Katoliko na sila. Mudawat sila o kanang gitawag na itong magisterium, Katoliko na sila. Dili, wala natin angeng lalison pa. Pero tungod kay Holy Scriptures sa magiging ilua, usukaan pa na sola scriptura mo na nga magkagubot yun ta. No? Magkagubot yun ta. Pero anyway, sa ako lang, dili naman siguro kinahanglan pa nga maglalista na. Galing lang kay ang ato ara po, depensa ra pud ta kay kung dili gud nato depensahan ang atong pagtuo, may puruhan man gud nga madani ang atong ubang mga igsuon nga dili suwito kabahin aning mga butanga. Kana bang dili ba kaayo pud sila gitawag nato ba og dili ba kaayo sila pud ba kana bang mura ba wala sila hilig ba kabahin sa pag kay pahilig-hilig mo guding pagtuon kabahin sa mga pagtulunan sa simbahan. Ang uban igo ra magyan ang musimba. Mao man ang uban mo kanang igo ra jung musimba. Munay puruhan nga madani og dali kay madani sa mga pagtulunan sa laing relihiyon. Kay kuan man dili man sila ba well versed kabahin sa atong pagtulon. Nung importante kay nga doon nagi mga katekista mo niya kamo pod maminaw pod mo labi na kana mga Catholic faith defenders. Ako yung kuan ba yung gitawag na to sa English og gi-encourage ang mga Catholic faith defenders nga mo suri-suri gyud mo kuan gyud bitaw kana bitang mo share gyud sila. Ako diri sa Imanhuyo na naman kunoy na naka-attend diri og kuan Catholic faith defend kana bitang gitawag na to awareness, pero murag wala kay nila ma-share. So siguro ako tong pabalikon. No, klaro. Abino din nila nagtakuto ba ako ra gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia ka manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na nga to ang pagpasabot. Dado nato ang karinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Maayong mudto, Pilipinas.